Hello, what's up mga palangga na nasa diri karon balik sa nahimutangan sa ginahimuan og hollow block no. So niya karon kuyog ang ato ang team kabaga Viners and ready na para ikarga ang ato ang hollow block para sa eskwelahan. So karon nga adlaw mahimo na jud namo ang pag-deliver niini part 3 sa among voluntaryo alang sa septic tank o CR ang request sa ato ang mga teachers dito ug alang sa mga student nga nagakinahanglan og CR. So thankful kayo ta sa team Mahinabangon tungod sa ilahang supply. Ilabi na gayud sa ato ang leader sa team Mahinabangon, Sir Dudut. Thank you kay Sir Duds sa imong tabang ug suporta especially sa imong sakyanan nga gipadala karon no. So ato ang hollow block mapadayon gayud kini ron sa paghatod dito sa eskwelahan tungod kay ang ato nga teachers, mga students and parents nga nagakinahanglan ini malipay gyud sila. So malipay sabta nga makatabang to sa ato nga mga kahigalaan sa mga nagakinahanglan niining panahon. 100 plus ra so wala ka 200 and ang among kargahan grabe kada ko. So kulang pa. And thankful kayo ta sa ato nga sponsor ani no na nihatag gid siya og dako nga pagtabang ug suporta sa nagakinahanglan usually sa school. So mga palangga, ready na mo diya? Ready na. Ikaw na Brad. Shout out sa ato mga amigo. Ayaw mo kalimutan, mudagan ro ba may. So mga palangga, ready na ang mga mananap, mukarga na. Bitaw. Matatabo kaya agaw, di impar sa katong. Nay factory na eh. Pwede. Naunsa naman mo diya, nangalibog na mo? Okay na. Oh. Kana. Ang ato sad nga driver ning tabang sa pagkarga. So naman mo mga palangga diri nga part. Ay na pa may atrasan kamay. Hello nong. Shout out. Musta nilagaw? Hello guys. Serbisyong publiko. Servisyo. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang. Si Bossing, singalan ka ito ng boss? Si Juan Bukog. Jomar. Bossing Jomar. Muna ni driver ada yang raka. Mga palangga, kung kinahanglan mo driver diya, do lang mo Sir Jomar. Ay di man na, driver dai mo, di sa kamera. Kamay na lang palangga. Ato na professional karon. Para mga palanggano, ito ang sublak. Oy boss, ikaw na boss. Okay na ka na boss? Boss! Okay na ba ka na? Wala magatingog ng tawanan eh. So, okay dyan kayo ang process sa trabaho guys no? Tunol. Okay na ni. Oh. Di maluya ba? Di maluya. Ayan, last na. So mga palangga, basin mauni ang hinungdan nga sugton ako ni Ma'am dito, no? Uni ang hinungdan nga sugton ako ni Ma'am dito, no? Liber na po yung mga palangga. Mag-discarga mo yan dito. Okay, ready na. Ready na lumigan na mga palangga. Okay, larga na. At namin sa school mga palangga. Ayan, kaluoy. Okay tala, atong lagson. Kaya ato i-confirm dito ni Ma'am nga naghatod daw hollow block. Una tagamay, kaya ato i-confirm si Ma'am dito. Hello. Una rame. Ayan na. Oh.
Mao ni sistema sa atong kadalanan, medyo lapok-lapok o daghang bato, rough road gyud. So kinahanglan magamping ang ato ang deliver karon kay tingali nagabot dito mabalas tug balik. Oh. Ano kay kadto mga palangga? So mga palangga, naabot kita diri sa eskwela ano? Atong sudlon si ma'am. Larga. Atong pangutanon si ma'am kung dawaton ba niya ang ako ang gugma karon aw. What? Damn! Dawaton ba niya ang ato ang halubla karon? Ngayong hapon. Ngayong hapon, ma'am. Hay nako, Hello Black, ma'am. Nya, Asa man nato na ibutang? Black. Madri layo mo kit ang pasto yung asa lang ta. Kanos ama mo magsulod dili aya. Mag-deliver pa Hello Black karon kay wala pa sa wala pa. Pwede ra nato ipasulod diri ang kuan, ma'am, katong Dia udah buat? Ma'am? Ha? Oh, pwede na dia. diri oh, ari. Pero ganon to, ang dito ka lang. Dia na lang diba? So diri nato i-drop ang atong kuan, Hello Black. Kaya naman ka pendra, ma'am. Wala. 100 plus. Ano dito? Wala. Kapin. Kung i-apply na ako akong gugma, 100. I-apply na ako akong gugma, 100. hay nako, may pag-asa pa ako. So pwede na may message. Pagani ning halo black. Wala ko gani. Tato, lain na. Ano ba naman ko ana? Nakaulian ko man ko nila administrator. May nala. More jud oh. Kay Hoy, unsa mo gyud trabaho? Ah. Sige. dira ko to. Aragaw. Okay. So, kabaga biners, attack! So mga palangga, nining attack na among gidiskarga ang hollow block na among gidala diri sa eskwelahan, gipaspasan namo aron dali kini mahuman. Gil, pagkain. O customer na ko lawas sa bungka ka boss. Ibo. Okay. So naman namo karon nga rasa ra gyud mga palangga no, ang ato nga pagdiskarga sa atong mga hollow block para ni ma'am. Ayan. Okay, fight. Salamat. Okay na. Siguro yung mga parts sa nga mabalik pang ito ng mga Bakit tao? gani kay kulang man dito ng black hole na sila lang mga 100 pesos pa. Mga 200 pesos sa mga nakakamatay na kung ngayon ito siguro mga 100 ka magawa sa mga Sige na, bulat-bulat lang. Salamat ka. balik kami rin mama. Ay. Okay. Mga truck. So mga palangga, thank you kayo sa inyo mga walang sawang suporta pag-share, pag-like at subscribe sa atong YouTube channel.